Ay namare. Makapakatawa launay dito yung pakitam kanyak abidyo. Kunak ka, nagkatawa ka. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngam day tayong pakitam abidyo ti talaga akinatawaak. Oh, ipakita manengkeng ka. Wen mare. Tikat-katawan yung nga kumay. Umay ka, kwaro. Takita day ito katawaan mi avidaw. Ewan, kita matap nagkatawa ka man. Jak pulos nagkatkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kinanggal inteng. Ay, kita day ito video atap no aglak kamarta. Ipakita man kan kwa na, mare. Ahap, kita maun. Kita man. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabi, Jaw. Tunggal makitak da ita abidyo. Kat talaga nga agkatawa ah. Ibaon ka lagi matang ijetirsi na iti asin ko araw. Nagbayag ka! Kasanaw kat adayang pakita ni Nana tuyang kada kami abijaw. Makabakatawa. Ha! Kit manungay nga oras ang nagkatkatawa kayaw. Ay, ipakita ba't kan ka tap nagkatawa ka may tangkail. Jak man lang makakatkatawa apulos. Impasa kanyak ni Nana tuyang. Mabit lang nga ipakita. Saanan, sayang ti oras. Asinam kit din jay lut-lut wa mapinanawam. Buyam dito abidyo ang kail. Buya man ngagpaiso. Ha! Ay, makapakatawa ngagpaiso. Tumamad kan ka. Kaya ko nagkatawa. Agam, madamdaman to, di pa nagkatawa na mabisina kun. Kakit di agluto pa'y. Ay, wanang kail. Nakita mi mat akatawa kayo, akatawa jay tersina ni Nana Kwanang, Nana Tuyang. Ay, won. At nagayang video, akinat katawaan, may. Ha? Ay, mabalin ka diya, buyak mat ita abijaw. Tapno katawa ak, may. Day tao. Puya, Ha? Ay na! Nakakatkatawa talaga. Mustam, nagawid ako. Ha? Ay, ipasa mamat dito yung silpong ko. Tapno at damat katkatawan, may kabayatan ti panangururay, may iti pasahiros, may. Simangpot kan ba daw? Ayun na yung tirigat ti panagbiagaya. Kasangsangpot mo pa ilang, kastan ti bagbagang. Agsin na ay kapay. Makapaliday gayam ti bihag. Ay nasan ka kading aglidliday? Umay ka, aday pabuyakin ka video. Ay, tilay bagbagam mo to yan. Ay sos, numakitam na niya video, sigurado nagkatawa ka. Pag ko na magnay. Nagkatawan to pa'y ni Kumarik Akwanang, pati ni Kwaraw. Kasta unay nga lagda. Ayawan ganas ko nagkatawa ita. Naperdi amin nagitimulak alateng. Iso nga rod abuya na ito a video, tap nurumag saktibiyag mo. Ay, ayan na. Ahap. Daytaw, buya mo. Anya ko mati makapakatawa ni tangay. Na, saan ka nagkatawa? Ay, kasano nga tadagitimulak alateng nga naperdi. Nga po ititika gaya. Ang katawa ka mo tinaba daw. Ay, jak kaya tagkatawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw, kat nakipagkatkatawa damag, hindi nakita na dahito abijaw. Si Kalaang ti saan na kaya't nagkatawa. Ay, saan na makapakatawa na ita? Ang katawa ka, wano saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, nukas nga raw, agluto ka iti kanam. Kaya't mo asawain, saan ka pa yan nakalutaw? Sana nga agluto, aging gasaan ka nga katawa. Ay, di nakpilitin ko naktuya. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa, ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat nagkatkatawa tayo nga niya. Mayat. Mayat. Ay, apay nga katkatawa kayo? Ha? Hey, Kapitan.
katkatawaan mi dito himpasan ni Nana Tuyang Abijaw. Ha? Ang ka diyang kail. Ay, urajak buya ta kinatawa akong dayta iji balay. Aywan nga ayam tayong pakita kung kang kail. Itatada tayo dito barangay hall. Sumardeng kay ako manatawa, ah. Pagsardangan na kami. Kaya't ni nga ruti ang katawa. Nagragsak po ba, nagkatawa, kapitan. Ibawal ko katawa dito barangay hall. Apay ngay, mate. Ay, kagawad ko nang! Apay, kapitan. May tagkatakatawa kamot. Ay na, kapitan. Aging gaita, katkatawa akpay lang, day impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo dito dakil apapel, bawal katawa dito unag ti barangay hall. Ah, Nangag mo, Chip. Apay ngay mo tangkay. kaya't mo asawan, kapitan. Bawal tiyag katawa dito barangay hall. Nalawag tinangagyaw. Wala, nugastati kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man katawa dito barangay hall. Kay, ejay tayon ruwar ang agkatawa. Unay ka mo tananggal. Anya nga klase ti lintag ti bawal nga agkatawa iti barangay hall. Kasano kat amin sa atawi jayan kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawad kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon, katawa da akatawa. Kay, adang arod kat katawaan da. Ay adakan awan, bawal! Kat makipagkat-katawa kang aminin ah. Ibawal ko nga ron. Siyak pa'y timang tubngar. Kasano nga'y dagiti saan da malabdan ti agkatawa? Agmulta da. 500 ti first offense. Anya? Second offense ka sa karibaw. Ha? No third, 1-5. Oh. Una yan na nagngina. Dito'y talaangin ruwar, ti barangay hall nga katawa, Chip. Una na. Nagasong nga'y ti bayadan ta. Numatiliwan data ni Uncle nga katawa di taunay. Na, di matataba nung dito umay. Mapanidya bangkag na data. Da magkukat na perdi amin na mula na. Ay kat ayaban ta, tapno makipagkatawa ka data. Tataba daw. Dumagas ka pa imiait. Yakayat, awan oras ka. Umay kan, malipatam ti problema no umay ka ditaw. Yakarod kayat, di tagpilitain. Umay mo buyahin dito yung makapakatawa abijaw. Ay, sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlaon na yun, tataba daw. Uy nga raw. Napanmutan. Sana balay. Dua talangin nga katawa. Kinatkatawak at talaga day abidyo nga impakita medikal man, Maray. Amin tayaw, nagkatawa maray. Katalaga mat ngamin ang makapakatawa. Ngam ni badungkaw, saan ang nagkatawa? Apay ngay, Problemado nga may. may mayat no problemado. Katawa latta. Di na nga ron kaya't. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatang ko itila ko. Ay agkatawa latta. Ay kauna. Ay maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaadda apay aya. Mapankuman ireklamo ni badungkaw. Apay, inan ano na ka? Di na nga ron kaya't nagkatawa. Na. Ireklamo man kin ni Kapitan. Sakpay ti unaam nga si kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamo ken ka. Sada basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, makapadanag sa dayta. Anya dayta. Ni badungkaw. Sinakkan na ka? Inaperkat na ka? Kedel? Ay, sada mabaling nga ramidin na dayta. Nadagsin abasol dayta no saktam ti asawam. Sana kasta, Kapitan. Na. Umay ko ireklamo ni badungkaw. Gaputa di na kaya't nagkatawa. Anyat ko nam? Di na kaya't nagkatawa. Oray pilitag, di na latta kaya't. Dayta lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak amin nun at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Ang mga no problemado Ay nakaasimot ni kumparek abadung. Oray man problemado. Rumbang latang katawa. Alata aksunak adagos dayta imay mo in reklamaw.
Ay, agyaman na, kapitan. Talaga analibtak ka, kapitan. Ay, aguri ka. Kitakman, katkatawaan nyo abidyaw. Kaya't mo magayam tag katawa, kapitan. Siyempre naman Aha. Oh, atoy, kapitan. Daytoy. Ha? Makapakatawa! Kunak tumod ka. Uray siya, maisurot at maningag katawa. Agkatawa kayo mo dito yung nagbarangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga ang kakatawa. Ay, jak kaya, tiag multa. Ay, wun gayam. Na, anya nga wun gayam, kapitan. Kwa, agmulta gayam ti asinuman nga katawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Anya? Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jak matamaw nga dagayam multa tag katawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip. Mapang kami kano ije irigasyon. Kami kitain ti padanaw. Kan pasyaran mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay sayang saan ka makapagpasada ita? Saan bay lang? Sikapay lang ti agpasada dyan. Sige Chip, takasimat dagiti agbangbangkag kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga raud. Agkatawa ka lata Ang saan ka nga katawa iti barangay haul, no di mo kaya timamulta. Ay, anyat mako na may paray, adamot tendanom iti irigasyon. Ay katanya pa nga iti sa bali ang may bagak paray. Nalaos ti panagyaman ko king ka paray. Namuak problema ti kinaawan ti danom. Wan paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawa ni tuyang ka. Kat sa anak lata makakatawa, paray. Kat no ibay nakainreklamo ijay barangay hall. Kat daytoy awagas, tinapanunot ka, tapno matulungan ka. Ay, kat ita, kaya't kaunti agkatawa, paray. Kasta, agkatawa ka. Kat agkatawa ka mag-ngaruti na, paray. Ha? Ay, nagkatawa ako ni di last week. Ha? Tuyang! Tuyang! Nay, si Mangputkan ba daw? Naragsakang itan. Tadadanaw, may gerigasyon. Ay, san ka man nga katakatawa? Nay, si kamot ita tinakakusilap. Kasano ajak ang kusilap kat awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin na. Ay, awan namin ba daw? Naibos amin naun. Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin naun. Kaya't mo pa ilang ang katawa. Handa ka di tao di tatersina ni Marikwanan. Ni Marikwanan nga, apayaya. Kahit mapan ka di ta. Mumutayin tikat ko sa wine. Ay, maray! Agsangsangit ka mo. Wan maray, jak makakatawa ita. Uray pilita, kawan lata. Sana kaskin ka ngagkat katawa, uray ang may saka. Wan, maray. Kinapod na, awan mo tirason, agkatawa ngam agkatawa lata. Taragsagot di magmaging. Kasano mga may? Awan bagas may. Awan asin may. Ay, awan bugoong may. Ay, sos. Makapalwa mo tunday tanga imbaga, maray. Kasano na ito yan, Marikwanan? Ay, siyak manen, ti mapanunot yun. Basta kakastabambanan, siyak latta ti malagip yun. Sige, pautangan kan, maray. Ay, agyaman ak Marikwanan. Agyaman ak unay. Ay, nakurapay lahunay ti panagbiag ka, maray. Nala, di ka nagsangit. Uray nakurapay tayo laeng. Basta ragragsakan tayo lahat ti magbagi tayo, maray.
Saan na nasaya ti aglidliday? Buyam ngamin atay video ngayon pabuyam kanyak tapno agkatawa ka, Maray. Ay maray. Ay na to yang. Gusto ni Nana Juanang. Saan anasaya at taglidlidan? Iso nga imbes nga agsangit ka, umisem ka kiti. Tapno saan ka amay stress. Hala, sige! Dinan, tinagibusan ti sa walipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kay, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Bayat kayam no itimplaan data iti kapta. Timplahan ka lang iti kapay. Kastangunay nga isam mo kanya kang gail. Paray! Na, Harintay! aniya, dahito akong pare kung ta umunapay ko mga igop ko kit agpukpuk ka mo idiruar. Ganda siguro masapol na Paray! Harintay! Ay, apay! Bigbigat nga umay kaagpuk-kapukaw. Diyak pa'y nagkape. Mabalay nga mo paray. Nakaunag kan. Magikapi at kumamot paray. Itimplaan na ka ni Kwaraw. Wala Kwaraw, itimplaan ni pare ba daw? Pitlang. Nagtugaw ka. Ay na. Makaung-ungatag kay paray. Ay, madamdaman daw. Pati nung bigbigat nga agungat ka. At 20 kapay, tataba daw. Ay na. Nagmayada iti magikapi. Kubakan. Wala, tapno may katungot mo. Ay na. Mm. No, dapay ko mapandisal paray. May mayat maday. Ala, yalaan na ka iti pandisal. Mabit lang, tataba daw. Manghalak iti pandisal mau. Urayam ti pandisal. Wait paray. Itatanalpas ka na nagkapay. Nangan kapayan iti pamigat dito'y balay. Ay, thank you paray. Nabsugat. Mayat dito. Ay, ala, ibaga mo ti rantam. Ay, mabalin ko nga ibaga, paray. Ay, darasam Nasken amaamwak, sakbay amapanak iti barangay haul. Wen, ibaga kon paray. Na, apa iti makder ka gay, saka nagbanikas. Agungat gaya man paray. Ha? Agungat ka? Pagronda ang magmaddag iti tanod mo paray. Na, Tinakawan da kami dirabay. anyat tinakaw da. Talo akaban nga Eric, titinakaw da. Ay, agasam dats! Baybayan yun sa may dito barangay yun. Da kayong opisyalis ti barangay. Nangrunaking ka paray. Ay, kalma pare, kalma. Ay, saan na ka basta-basta pagkalkalmahin paray? Na! Agasam day tatinakaw da at talo akaban nga Eric ngay. Ay, payabak dagiti tanod ita. Wait, naskin lang. Tapno may sublay, talo akaban nga Eric ko paray. Ha? Tandaan talo akaban nga Eric. Agung-ungot ni Kapitan. Tapay kagawad. Napan karon nagreklamo ni kabadong iji balay da itay bigbigat. Natakaw kanu nga min jitalo akaban nga Eric da dita balay da. Awan mo ti mataktakawan dito barangay tayaw. Isulang may. Mas daawak nga ron mat. Nakapadlak kanu mo nang idulinan da kadagisay nga Eric. Imposible mo't Iso amapan kayo amin atanod iji barangay hall. Takasarita na kayo ni Kapitan. Ay, sigurado man na maungtan kami. Ship! Unak no, ungtan na tayo ni Kapitanan. Ay, ungtan da tayo. Agungot ti kasta. Iwaras-waras na lang ti panagkita na.
Kan agbus-busing arjay agung namat. Kastano agungat nga angkel kao. Kasta nga agungat. Wang, imbag ata kastalang. Dagiti daddo mga kapitan, bumukaw da. Ay, naulay makgayam ni kapitan no agungat. Nalpasa ko na nagungat. Nalpas ko ni kapitan. Kunak tumot kan ka. Ay, mayat gayam no agungat ni kapitan. Ay, nagulima ka, tada pa ibagana. Ay, mulmulagatan na tayo. Tada ibagana. Ay, naawatan dyan, di bagak. Ay, kapitan. Ay, ada imbagap kapitan. Apay, di yun naawatan. Awan mat. Wan ko namlatan. Sakto laptan ti mangipalawag kan kainton madamdama. Ay, un gayam kapitan. Naawatan mi. Approve. Kinaawatan tayo na. Nawag, kapitan. Nawatan na sige. Agawin kayo. Kahit namnamag. Sana na maulit pa. Ada matakawa. Ay, jak maawatan jak ko na mga imbaga ni kapitan. Awan mat nang nangag ko. Sakit na awatak amin nga inmulagat na. Un ata ka anak-anak ka. Siyak nga katawan na awatak. Di ko na. Takwatin tayo no asino ti agtatakaw dito'y barangay. Katawan mo ti agtaktakaw. Kat no natakawan ni tata ba daw itirabi eh. Ay! Talo ka ba nga irik ka now? Apay nga iso na lang. Di ko na nga rod ni Angkel. Saan tayo nga urayan amanayunan pa'y dagiti matakawan? Imbaga ni kapitan diyata. Gatuwain. Apay nga men nga sa nga agsaw mat ni kapitan nga. Mulmulagatan na tayo lang mat. Kasi ti kabarbaro nga style ti panakisarita na itan. Mata sa mata. Kasta gayam ti kaya tasawan ti mata sa mata. Iti ababaapan na agkamata. Uy, katno sakit mat diyatan. Ay, di naksuruan tungan. Apay, napanam, binirbiro ka bigbigat. Adalayang na panak. Nakaringak awan kamutan. Nayaw awan mun sa manunday tapanunot mo. Ay, saan mo da? Nayawawa na sasawa mo. Mapanak di tatersina ni Marikwanang. Tay naggumatang itiri ka daw. Siya ako na, di mapan gumadan. Saan? Siya. Malipatang tumanon di katangom. Kita niya ngayon nga rutaraminag. Dito'y kalaang balay. Ay, unay mo daytan ngay. Di mo ipapilit ti rumwar ba daw? Ni ko mabadong ko ti ibaon ko arumwar. Ngam sabalin tumanon ti katangon na. Kano nagsapamot arimwar di tabalayaw. Damdamag nga raud no sa dino tinapanan na. Ngam di namot kayat ngay baga. Saan na nga imbagaan na pan, iti balay da kapitan? Na, anya ngay ti inaramid na di tabalay da kapitan? Kano imbaga ni kapitan, anatakawan kayo kanaw. Natakawan kamay? Talo kano akaban nga Eric, tinatakaw di tabalayaw, iti rabi eh. Anya? Iso nagdanag adagos ni kapitan. Ita, pinaayaban na amin dagiti tanod. Sigurado nga inungungtan na ida. Ay, kaasi mo dagita atanod maray. Uray da kami akagawad. Sigurado maungtan kami. Ay sige maray, agawid akaw. Kadya ngay gatgatangam arika daw. Ay saanan, agawid akaw. Badaw! Badaw! Apay, aya. Apay! Napan mo yung bagakin ni Kapitan, anatakawan ta iti talo akaban nga iray. Kituin, mate. Iti nakariinga kita'y bigat. Awanay, nagiti talo akaban nga erikta. Kano napantain lako jay ilay, idi namin san alawas. Adaya mo tinlaklako ta. Kano adapay lang, kanyak di pinaglakon ta. Ayan na. Adda dito'y bulsa. Ay, kita ang manupod-numod lang. Dito man day, Sagsasangaribo mo da. Ay, ikan na mga rudin ay, di kwartak. Tala ka. Tila mapan mo ibagbagakin ni Kapitan. Nalipatak ngayon lako tagayam Unak no tinakaw da. Saan kami ang nakatagari, idi inungong tanda kami ni kapitan. Kasi gayam no agungot. Ay, kasjay na talaga kagawad. Kinita na kami amin asag gaysa. Miningmingan na dagiti ropropa may. Sana kami kinita nga agpababa agpangataw. Kahit anya nga timbagana.
Awa mo imbagbagana. Or-orayan mi nga rod a pagsasawan na kami. Ngamawan mo't na oray mi asa una. Aw, kasano nga rod nga ibagayo nga inungtan na kayaw? Nawan mo timbagana. Iso tinang ibaga mo laang analpasan na nagungat. Talaga kasta ni Uncle Kuitan, kagawad. Kasta ti kabarbaro nga style na no agungan. Mangantan porog. Ito na. Itay pa yan nakadasar dagiti makan. Agsubo ako nakasta. Kapitan! Naimot na natuyang dayjay. Unay mo daytan. Tayran na tapayamang mangantapit. Hey! Yung nakadi ayaban. Mga no at damot na patag nga ibagana kan kay. Ni Kapitan nga ikwaraw. Antay di kusina. Mangrugi kami kumanamangan nga madakamutain. Ay, nagmayatin no kasta. Uy, umay kan sa lang mo't makipangan. Saan mo't? Talaga lang nga kayat ko nga ibagakin ni Kapitan. Umay ka nga rudain. Mangan kamutain, tanda kamut langain. Mabalain kwaraw. Ay katuna. Umay kan, di kagbabain. Mabain ako mako. Mabain ka now. Ay, sige man lang. Tangay pilitin na. Makipanganak ka. Ay na, nagmayat gayam ti makipangan dito'y balayaw, Kapitan. Wen Ngam kababain mo, no ka na yun ti makipangan dito'y balayaw. Saan ka na, Kapitan? Ay, umay kalata. Wala, no isoti ko nam, Kapitan. Ay, anya di ko na mga ibagan. Ay, wun, Kapitan. Dandanimot nalipatan gerantak nga ibaga. Ay, tangay nabsugkan, ibaga mo na. Ay, ko ngamin, Kapitan. Ni badungkaw. Apay, di mo kunain at tinakaw da. Pagan ano da ngay mo't atakawon ni badungkaw. Ha! Oray man pa'y ipatakaw kaw. Awan mayat amang takaw kun kwa na. Imbay nanto pa imbaga anatakaw titalo kaban nga irikyaw. Iso nga rod day ta, ti umay ko ibaga kun ka, Kapitan. Ha! Tajay talo kaban nga irikmay. Saan dati nakaw? Anya garon na. Inla ko may, Kapitan. Yay, in-report na at natakaw. Nakabawan na siguro ang Kapitan. Amumutan ni badungkaw, lumakayon. Adong dagiti malilipatan na. Sa painong takdagiti tanod kan kakagawan. Ay. Unayin apan nakailawan niyo, Kapitan. Ay, kasano pa'y ama ibabawit di ungat ko ngay. Ay, ni badung ko ati ungtam, Kapitan. Oh, hasta una ti buwan-buwan ukan puyat tayo nga nagrun-run dia. Saan matgayam nga natakaw di irek ni Tata Buyadyong? Nakabawan na lagaya mga inlako da. Makabawan nga. Pa'y mabualain, pinarigat na tayo. Isumati ko na kinyanggal ka. Nagrigat pa'y matimako silapan. Masabat ko lang de tatatabadaw. Saan nga kamkamali nga cross ti dialan me. Kita mo? Ha? Ni tatabadaw nga. Ay, uwan. Ay, timing ta agkikita tayo. Makaungat ang aon. Ay, makaungtak matman. Meow! Ayabak! Tatabadaw! Ne, timaliyaw matan. Umay dito'y ayan ta. Ada mat igam ng ice cream. Ha? Dua. Makakaungat kami kan tatabadaw! Kapag nga imbagam nga natakawan kayo nga sa anggayam. Amom ka di. Inungungtan na kami ng kalkaw. Babagan iti ko silap. Ay, dispensarin nyo ka din Kastoy ti lumakay nga main. Lumakay kayong tumay. Mapadasan yung tumay ti agkabawa kas kanyak. Ice cream yaw. Sakay yaw. Ship, awatan ta. Ay katuna. Ice cream ko naman. Ay, awatak ay na ice cream. Pakawanan da kan tatabadaw. Ang niya. Di mo ulitin ti agi pulong-pulong no di mo pa'y siguradaw. Tapnosan kami amongtan. Agkape kainting tanasamit kan medyo napait ti kape. Agkape akakastoy. Aray! Arinteng! Ay, umay ka manin makikapay. Amok nga isot ti kayat mo. Ay, umunog ako na paray. Ay, ala, agtiplakan. Tani, ada na panan ni Banang.
Ay, at umay ko ibagaking ka paray. Di mo kunain nga damanan natakaw iti balayaw. Ay, san aday ta, ti umay ko ibaga. Anyang karod. Umay ko ibaga, nagapit kami manay ni Tirek. Amom, numano akaban. Manaw. 5 akaban paray. Kat gapot na nalibtak ka, kapitan. Kukuha mo, di may sa akaban. Mayat mabit lang. Ta itimpla ang ka iti kapim. Agtugaw ka dito. Alam! Bumawi ka, Tata Badong. Tainton na minsan, kita ang payan na imbag ti pasama. Sakbay nga yung kaagi report, kin ni Kapitan. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudok ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdingay. Angel, apa yung nakapanimid ka di tatawa? Awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga rod dito'y balayaw. Ewan Kahit, anya ko mati problema. Problema ti awan naglutaw. Saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Mabuti nga amaturo nga may sa iti rabi. Anya! Unay ka mo tananggal. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya? Awan ti alalya, anggal. Diyan nga awan. Sige, tapno saan ka ngagbutang. Umay kanto kaduanin ton rabi. Kasano nga ti panagrundayaw? O di baon mo pa ilang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, tani, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siyak, saan ko akabutang ti alalya? Tasan na pudno dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Nya, pingay. Kanapan nagbakasyon Ay katag may sangarod ni parinting dito palayda. Sapay adda taktakrot na. Anya, dahita kumpare ka, kapitan. Takraut. Wad, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay, ti kabuting na. Alalya. Pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin, mamati pa lang iti alalyaman. Kano iya barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas ta. Ay, ship! Ada pasaheros mo. Mantamag pa ilang agluto iti pangaldawan ni Uncle ka utungan. Ay, aglot-loto ka gaya. Wala sang pa'y matyagururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa'y mo't analuto dito kanan ni Uncle tungan? Sayang di mo ilugan da jay. Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tungan. At yang harod agsumbanger pa nga kalid na. No umisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas! Anya ngay nga raw, panawak dito lutlutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwa raw. Oh, Ay, sus. mabisi na ni Uncle ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga dati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da. Ay, nalpas akong anagan. Tarak nantikin na rin. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalun ko ni tinanganan ta. Ay, sumudad tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na, siyak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabi ay. Ay, tani awan pa lang yan time.
Di sana ko na makapagpasada. Kasi kanti asikaswag. Ay bayan pa lang dita pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado dita napipintas ababalasan. Ay, tingkaginak maturog akpay. Rigan naktumanan inton madamdama. Ni uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog adagos kalpasan na nangan. Ay, nagmayata, tibiyag na. Siyak ti aglut-luto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi ka na sukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makariing. Ay, agasim nga, dahil tapan lang asikasong kingkwana. Angkel ko nga raw. Kasi mo't ano ang mga sikaso ken kuana. Kaduag pa iti rame tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanon ti pagdawatak iti bugoaw. Nagado dita akaaruba mabalin mo apagdawatan. Ay na, nila ang maribanang ti mangmangtod iti bugoaw. Naimuton dagiti daduma akaruba. Ay, una niya. Awan gayam ito ni Maribana. Ni ko mamari ko anang ngampulaws adi na kayat ti agpadawat da di ako maray. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay. Kit mabaling ka mga agsida iti naimas. Ada kwartam ngay gatang mo iti naimas. Ay, nagkapoy ka na ayatuyan. Usarang mamaday tanunot mo. Bayam, tasyak tagdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay, basta siyak ti makamaw. Aguli magkalaan ka de. Rabiin ko raw. Unang gail, isong agsilawtan. Pagsilawam amin asilang tamabutang ak no nasip nga. Anya day joy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadno ada. Isong samot dya alalya. Maturog kakit dain. Ada talaga. Di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na yung bag. Ha? Dangag pa siya ako. Ba't ka nga ada alalya awan port? Anya nga iti aramidang tananggay. Ay, agkumutan. Dito'y tansilid. Santan arom-rumwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang kay. Di ka natagari. Ang mga numangag nakakit umay dito'y sila. Kasta unay ti nervyos na kita gulitag. Ita, tanakakumodan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwag. Haddan si damay, kinituyang kao. Ang gali. Nagkikiyak mo tindag iti manaw. Huwag na raw. Al-alyang tati manok na jay. At ang sama tagtiltiliw iti manaw. Kit al-alya ati agtiltiliw. Ay, kwarag. Agkumot talaga. Saan samat nga alalya dahi diyang gail? Di mo ipilit. Al-alya. Kaslamot nga minagtiltiliw iti manaw. Uray denggam o. May al-alya lagta. Nakabutbutan. Makapaderbiyos. Nakitam jay bagbagam nga al-alya dita balay da kapitan. Ship. Saan ko nakita? Ngam nangig kautungan. Ay! Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manok. Ay! No adya karasakas kan kiyak ti manok. Al-alya diatan. Isumot ti ko na ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga al-alya nga diata? Alalya. Isumot ti ko na ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat lakalakayanan. Sa bagay Kun isupay ti kapitan tayaw. Saan kakit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship, mamati akon. Pampanunutak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamatian ya kapitan iti al-alya. Apay, no kapitan. Saanan arumbang nga mamati iti al-alya? Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray al-alya. Manungat ang aldaw aya nga awan ni Maribanang maray.
Makalawas ka no. Ah, nasaya at mat ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay ngay, kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagtawatak iti bugko aw. Makapaikawa, no awan ni Maribanang. Uray ni Kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adaman di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasam manday ta apadang dongo ni kwaro ka ni Kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan no kano nga agsubli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daon may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaray kay. Tengag kando apayak badaw. Si daon tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daon amin ita. Anya nga iti si daon ta inton bigat. San ka talagang agpampanunod niya? Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparik ngayon tinga. Ay sos ka na yun ang muton. Kasano nga'y numaamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit permay ti buteng na. Pagarup ng alalya di mangmangag na akyak ti manok. Ay, takrot gayam at talaga ni Kapitan. Permi iso amayat at akawan. Sumipngat pa lang. Maturog kan. Ay, uwin Ay, nungay umay manan di alalya. Ayunan niya. Ay, usar mamuday ta panunot mo. Uray once in a blue moon laang. Sige angkay, maturog tangarudain. Ay, sapay kumatasaadan nga umay di alalya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Adamanin nang ko akarasakas. Unang kay, nangag kumay. Anya kay, mamatikan nga adaalalya. Unang kay, talaga mamati akaon. Adamanin nang ko. Agkumutan ang kay. Unay mo day ta nga alalya. Maruwamutin. Ti ko namkit day. Awanan bain nga alalya. Ay, win. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day ta nga alalya Anya nga tinapasamak idirabi Ship. Tako nam nga nagsubliman ng DJ alalya. Nangagmi man ti karasakas na. Kan kiyak ti manaw. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, agnervyos kayo. Kahit, agnervyos kamot Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay saan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti alalya. Kasano nga, no? Saan mat nga alalya dyan nangangiyaw? Surwa man ni Uncle ko Kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw? Anya kumangit itakawon na. Kataan nyo no nya ti, mabulay na nga takawan iji bulay ni Kapitan. Tinalian mi mat imbag ti tawakan ridaw. Kasano kumamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang ayaw nagtibulay ti mabulay nga pagtakawan na. Kat no nag-adu ti tarakan ni Kapitan nga manok. Ayun anya. Naglulok magpay pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakan na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Pengay sardeng ka. Kut nagadupay yung manok ti parinteng. Kaya't mo asawan, ibo sa mamain. Ay, gito mo na. Nagmayat nga rin ti mapanagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una yan, iti panagkumo na. Ay, agasam mo jay talo ang manok ko nga iti napukaw. Ay, kunakmat kan ka nang Kyle. Saan nga alya di mangmangagtang karkarasa kasi iti rebe eh? Diag tatakaw iti manok mo day jay. Anya nga ti arami din ta. Rumuarta iti rebe. Ay, sikalaan, mabutangak. Duhata katiliwan ta diag tatakaw. Pangurin ta adagos ti gurong na. Nungay alalya,
No alalya, o dito maray ta. Ay, pigpigir pa yung tituman ko. Nakabut-butang ngamin. Ako rin makangkang. Ah, Takaslad namang mangag kong haring padal. di sabot al-al yan. Rumorta, tapamamuan ta. Ah, Kat pang-uran ta tigurong na no asino man day ta. no al-al ya. Ay, dakasun. Sintain da ka kinito yagaw. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay di kaserula. Pangura man tigurong nanggay. Anay ka! Anay ka! Di sabot pari pa daw. Si kamot ti al-al ya. Ay. Apa pinangor na mo dun paray? Oo na, minual-alya. Agtatakaw magkayam iti manaw. Ay, talaga aloko ka paray. Ay, pirmi ang nervyos ko. Dati amok kat al-al ya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi. Ay, pakawanan lang paray. Anay ka! Gunggunam da ita. Kaslakan to mga min al-al ya talaga.